pag-ampo gitawag og Salmo. Kadaghanan sa mga salmo nga anaa sa santos nga Biblia isulat ni Hari David aron pagawiton kini sa mga katawhan sa Israel sa dinha nga sila managtigom aron pagsimba sa Dios. Ang simbahan usab nagauhag kanato uban sa mga pulong ni San Pablo Apostol nga pagadaygo nato ang Dios pinaagi sa pag-awit sa mga salmo ug ubang mga balaanong awit. Tanang